Duha ka mga tawo ang nasikop sa mga membros kapulisan kagahapon adlaw nga nagatubang og lain-laing kaso. Unang nadakpan ang usa ka suspek sa pagpangawat og bisikleta pasado alas 2 sa hapon kagahapon adlaw didto sa sitio Lawis, Barangay Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Pinaagi sa gipahigayon nga joint hot pursuit operation sa mga sakop sa Digo City Police Station og 1st Mobile Force Battalion sa PNP. Ang suspek giilang si Amar Bulang Madjaji, 25 anyos, mananagat og residente sa naisgutang lugar. Nakuha gikan sa posisyon sa suspek ang bisikleta nga iyang kikawat gikan sa usa ka Jeffrey Umalay Lapo nga residente sa Purok Abgao, Sitio Badyang, Barangay Sinawilan, Digo City. Una nang nagpatala sa kapulisan ang biktimang si Lapo, hinungdan nga daling gikasa ang operasyon. Gikusturya na karon sa kapulisan ni syudad ang suspek. Lakip na ang ebidensya nga nakuha gikan kaniya. Samtang nasikop usab ang usa ka Norman Tanyeza Elorza, 42 anyos, usa ka seafarer nga residente sa Purok Nangka, Barangay San Jose, Digo City, pasado alas 2 sa hapon susamang adlaw, Enero 4. Gisikop ang suspek pinaagi sa orden de aresto nga gipagula ni Honorable Carfelita Cagente Flores, ang presiding judge sa RTC Branch 61 Digo City, alang sa pagsupak sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. Paslak na sa selda sa Digo City Police Station ang suspect apan posible pa kining makapensa alang sa temporaryong kagawasan ini nga dunay kantidad nga 72,000 pesos. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.